Hi, hello. Mayong buntag sa atong tanan. Mayong adlaw kung asa man mo karon nga lugar. So karon laing adlaw na sa mga tong sundan sa atong drama kung ako ang pasultiyon. So kinsa pa tong wala pa maka-subscribe sa akong channel, palihog ko og subscribe ug click pod sa notification bell. So mag-intro na ta para ato lang sugdan ang mga drama. Let's go. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Ngagon adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka mosiga. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Ngagon adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka mosiga. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello, kumusta ka mo? Ano yan? Sabi niyo malaga sa kanginan Trifon Morales and then may partner sa nako diri si Randy Tayad. Dini nga itong tulumanon. Kung ako ang pasultihon, asap kita. Always say a prayer. Importante ang atong pagampo, atong papanalangin na itong labang mga kagahom. Lord, thank you kay Lord. Sa mong giyata ka namang grasya sa matag adlaw. Thank you kay Lord. Okay. Bueno, ang suot tampo ka na itong hatagan o pagtagad o pinadakin is usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngang Pedro. Yan ang ibawatan ng duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong singer si Pedro. Kini ako problema bahin ni sa akong asawa, artistahon kay ba. Karon na pungutang yugo. Pero aron inyong may sabtanon sa ni akong sugilano, no? Inaniyon ako pagsugod ang mga paghitabo, ha? Dunay mga asawa, huway pagtagad sa bana, labinag ang bana, walay trabaho! Gatan unya singkahan, labayon pa sa pinggan, kay kuno tapulan ug ang kaon ray mahibaw-an. Kumo kay way trabaho, magpailob lang bisagon sa kay sugo man sa palad nga iyang naangkon mudukulag paawt ug iloom lang intawon. Ay kinabuhing alaot basta wa kay trabaho kutubra kas gahot bisan kang mag-unsa basta wa kay trabaho buntagod tuog hapon ikay kusinero.
Man og kosinero, unyala bandero, pananglit magkalisod, mahardenero. Kung doon na mo'y garden, ha? Kung doon na kay trabaho, pinangga ka kaayo, apan puno sad ka sa pangabob. Ho! Muli kay atrasaw, magdugang na mabay, pagtaan kag pagyaron ikaw maapiki. Ay, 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 unya dayog apas-apas, malakup lang ang ugduda. Kung may kaistorya ka, labi nagbabay ang imong kaistorya, mudayog sabay-sabay, musudlot ang mata. Mao kanay asawa nga mga sungayan, andiron lang ang bana, haod sa nga tanan. Mao kanay asawa nga wagyo'y kumpiyansa, nawadan sa palabra. Di honor. Ole! Dong, Oy, day. Roy, dong. Day. Dong, tanawa, ragod ni ganahan lagi ko ani Unsa naman sa tao na ay? Kini kong nasa online o awan nindot siya no. Sang, napataon kay order taon ay? Bayran na, pataon to nato ni gabot ato. Wa pa gani ka mo humana na imong order. Ganda sa kay laing order, doon sa taon ka ay. Ay, Ayaw, na, oy. lisang. Ayaw, ugili ka. Daghan ni mong storya. Oh. Di mo sa ko mamugkos ni mo? Sige, oy. Awar ng bihano mong luod, may noon. Di ka ni siya tumana siyang gusto. Di luod. Hay, pahita rin sa waha, oy. Naaba kay ingon anis ila, no? Day? Unsa man, di pa ta mga on, ha? Kaon di ha. May magdaan akong kaldero. Muruglain na ni da. Nakaluto na ka? Nakaluto na? Mana. Mana. Oh, mana di ay. Apasuka dito mga on na ta. Kaon lagi mo eh. Mag-agad pa man kanako. Lain-lain mo tag tinai. So, di tamang sao. Nga naman, magpahungit pa ka? Di ka katon kung wa ko si mga tubangan? Kadi ka talaga. Doon sa mga gisapot ka? Wa. Oh, hoy! Asak! Hoy, asak ka! Gisapot ka! Wa! Sukob lagi ka! Inang wa! Oh! Uy! Kinuko ko. Ay, bida. Nang hagis man ng taong kanahan. Unsa mga nang hagis, magkangan o ka! Inang wa! Ipuspos ko ng TV ron! Bida. Ako lang iklaro ba? Ay, pagkakidorti mo! Mao ni kalaki sa kamusawa, lorang awas lugar ba? Nawgyod siya ipangayoon sa iyong order taon, nya di mo sugot. Abad loo dayon. Unya. Pre. Kanang mo asawa na to, pre. Pinangga na to. Pero dili sa ingon nga kay pinangga. Ato na lang hatag ang tanang bisag dili mahay mo. Pugson lang yun na to. Mao lagi pre. Mao na akong problema. Kay kining akong asawa gud pre, manluod man dayon. Pasagde. Maulian na siya panlood, pre. Mao bitaw, iyawat lang. Pero ayaw anaragon. Lumom sa gay kasing-kasing niya. Imo bang gianad ba? Kutob ko noon sa iyang gusto. Bom sa dayo yatag. Mao lagi pre, mao bitaw mura hindong nagabusa ni bayana. Pero sige lang. Karon tan-aw na to asa ni siya kutob. Ha, og manluod siya, bahala siya. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que Mao ni imong unang order ha. So, tumusan mo. Mao to isunod ka tong order mo sa. Ayaw na lang. Unsa man ka ay? Wa man ka balibari ang ato ba di na to dubliho ng ato bayad. Maglisod tag bayad og doble taon. Kaya akong giingon mo, inigbayad sa usa, order na taglain. Pero di na to dublihon. O lagi uy, naibaw na ko. Lagi. Puntay bitaw di niyo mo orderon tong usa. Ordero lagi, mga itong tabang ni Jojo Alegre. Poror kayo matabang na. Ordero na to. Unsa ka dito? Tibak. Burrito no Jojo, tibak. Hindi no? Tibak na ito. Kung magsulti. Sige, ordera to. Pila mo to? 350 ang buok. Ay sos, pagpalitong tulo. 12 man to ka buok. Unsa? Usa man to ka bandol, good. Balik 12 man ka buok. Usa ka bandol. Unya lain-lain og color. Yawa ng tibaka taon, binandol man. Mura sa medyas taon, tagsak bandol. Nya, pila mo to dusik ba?
4-2 ang usa ka bandol. Okay ron. Sa! Karaan ba ni mo? Karaan Wa ni mo bitaw. ilam ni Karaan bitaw. karaan. Pasti lang giduo ko nimo day. Tulo lang sa kabuok day. Unsay tulo? Usa lagi ka bandol lagi. Nadi usa ka bandol nga tulo. Di ba ang ako ba taon ba ayaw lang sa usak pandol day kana lang sa minudo ba balik tulo lang buok ba. Bisag ko'y minudo. Misigan sa mata. Usa man order ka na o dili? Tubag. Maglisurtan ko sa kabandol day. Ako siguro ako. Dahil maglisurtan ako sa kabandol day. Wa taon tay kwarta taon ha. Wa Banya, tay ay. kanon na nakalakiya. Maudyo ka. Ay na lang oy. Bida na unsa awar ka manluod din ka. Ayaw na lang lagi. Dili yun? May pagmamatay na lang ko. Sa taon ka di ay. Ayaw. Samo. Nausap ka. Hay, kumpot ka sa munugan. Nausap ka. Diya ba? Unsap ka. Magbote ka. Imo ning dughan. Abangas ka. Ako, mani. Hilom niya ay. Pagtaro niya ba na unsa ka? Tubig. Tagay ko tubig. Ah. Maglisad ko kinahawa. Lisa. Ay, lisan ba? Lisang! Lisang! Ako ni bayan na eh. Kiyawan mo lang ta. Ano sa man ka, pre? Ako asawa, be. Kuyawan taon ko ganina, pre. Listod ginhawa. Uy, ano ko tawon? Luod naman sa kay naasya gipangayo nga di taon tanan ako palit mahatag na ko niya. Limban ka taon kapalit kadang usa ka bandol nga tibak nga ang tag-usa ang tag 350 ang usa. Unya 12 ka bukso 4,200. Bawlag gini ako giingon mo, pre. Imo mo ko nang gianan, God. Wa man ako adara taon muhatag ta basta doon na tay katag. Unya ang masag atong pugsunog wa gyud tay katag. Mao gani ang resulta nga kada pangayo niya, dili man ka kamaong balibad. Mao na mag-anan na. Hawa. Oh, di atake na hinuon. Ay, Lagi mga atake lagi. Oh, bida lagot ka pre. Sus. Artista no nang unanagod. Kana day nga ko asaway. Artista hon man sana. Mau ba? Sige sila na pangayon mo. Oy, grabe na pre, oy. Laliman ka. At sang adlaw namarayag na kog 19,000 kay naasay paliton. Unya pagkahapon, nangayo na sa og daing 10,000. Ya karon 5,000 na sa payo. O yagitagan din mo. Wa, oy. Mau ba pre? Hatag ko taon. Naayo sa ngayo sa nako wa gyud ko mo makabalibad. Itagaan gyud ako. O sabi gipangayo niya pre. Nangayo sa nako diamond. Gingnan pa ko nga og di ko makahatag niya. Maghikok siya. Di ako gitagaan. O niya, o sabi mong giyatag pre, sing-sing nga demon o kwintas ka demon? Baraha nga diamond ba? Kano'y timbahan magduki ko. Murag sa diamond tingali to ako giyatag niya. Pwerte niyang sukuha, oy. Oh, mau ba pre? Ako na. Maura niya akong ma-afford. Kung maghikog ka, paghikog na yun. Maayo kay wapa ma-expire ang death insurance. Ano si death insurance? Oh, nagikuhaan ako, pre. Unya, og ma-expire din na. Oh, Nga naman, wa na? naaman ko no'y dugay mamatay. Mau ba? Mo na sigdig rinyo. Ang pagkakidot pre. Mao ba, Marie? Uy, mo lang hadlok kay na nako. Ikutob sa kong pangayoon ana niya. Aw, ihatag yun na niya. Uy, kahayag ko di ay ni mo, Marie, uy. Akong bana, Marie, lisod man kaayo, uy. Kung akong pangayuan, pikatan raman ko. Pikatan? Oo, pikatan ra jud ko, Marie. Unya akong usban, pikatan gapon ko. Pero pagkapi na pagdiwalwal sa dila, Uy, ayo anang imong bana. Ilisi na, uy. daw lisod na kaayo ilisan, Marie, uy. Endangered species na kaayo ng naong sa kumbana, Marie. Pangitao na kaayo na. Na, parehas sa ako, Mari ba? Ikaw, kinahanglan magpinarehas ka na ako. Mag-ataki-ataki ba? Mao ba, Marie? Oh, Mari, awa ko ha. Muulit naman tuloy akong bana, no? Pakit-unta ka kung unsaon ako pag inartista, ha?
tanan kay baw kang mo drama. Ganahan. Para ka, para magbuko tayo. Artista na ni imo ha. O sa kibaw na abot ko sa bahay. Karoon ka lang isang na ka. Dito. Isang dukol ka lang. May dugo manggugos pagka-artistahin, Mari. Ay, mao ba, Mari? Oh, Mari, uy, awarog mo uli naman to akong banarong orasa, no? Naana lagi turong taod-taod lagi. Huwata lang, ay sa paglakaw, awa ko. Uy, hala, Mari, murig na itaw sa gawas, oh. Awa na, Mari, siya na na. Ang aking ng bana, si Pedro na na. Daisan! Oh, siya, cute, Mari. Oh, nire kay bisita. Udong na Nangumusta taon si Mari Wilma nako kay nahibaw dahil siya nga giatake ko. Mao ba? Yun sa di mo, pagkaibaw, Mare, ha? Kasi isulti niya. Ay, nakadungog na ko sa balita, pre. Di man sa straight to the point, dear Phil Fernandez Bajok. Ay da, uy, ikaw ba di na kinahanglan na dong, uy. Oh, mao ba? Kining dong. Naalagi nindot kaayo nga baligya dong. Awa dong. Nay, para sa tiyan dong ba para exercise? Beda exercise. Si unsan lagi tumar mo isang huwag yun na mahiyos mo tiyan. Ay lang na, bisag usaon, di na yun na mahiyos mong puson. Oh. Mura na lang nagtakin ng 45. Ayun lang ayun na. Kung gusto ka, jogging to, dagat to sa 20, di ba? Ada lang ka sa tundaan ay. Pag jogging di ang mayo, di ba? Makadagan kang mayo. Anong anak man di Na may daghang irumugukon nimo, di ba? Kusog kay ka mo daga, dapat tagok doon ka. Hilom diha, uy. Sige na ba? Paliti ko anak ba? Hahaw niya na. Berdap ko. Nana sa da siya ay. Di madaas tong budget. Da. Bahala ka diya, uy. Ay, Bahala ka diya. Ay, sus. May pa maghiwa ka sibuyas to pangluha ni mo. Ang sangos mo ka diya. Gikutasan na paya ako. Ay, sus. Huwag ka budagan. Luktasan mo ka. Maglisod ako ginawa. Tabang Pedro. Ay, sus. Ay, bao ko eh. Isang inartista ng imo. Sinungo ko yung panagtutian. Niya, pagka niya. Tabang ako ay panuha kay. Bahala ka diya. Lisod ko ginawa, Pedro. Ay, so, sa ilang daan na isang bida, maglagot, gili ko, isang dakol ka lang. Dako lang na ni Murod. lang. Panuhak. Bida. Panuhak tabangi ko. Hindi ni inartista. Hello, Biay! Kung yung pataga siya mo gusto. La, sige, atake niya. Bahala ka niya. Oh, Pedro ay binuang niya. Bahala ka niya. Mari, wa may effect, Mari. Uy, wa man mo taos, pari. Buang ng dako. Buang na. Tabang ako, Mari. Ha? Hindi ni inartista. Atake na yun. Ha? Pagsuroy! Tabang ataw ko, Mari. Mamatay ko, ani, Mari. Mari ba? Mari, uy, lain na ni mo, Mari, uy. Asa man sa dili ko imong apilon, Mari, uy, di ko apilon ni mo. Ay, ayo, pag inartista niya, Mari, uy, kay, aligi mo kagat si pari. Oo, naning pagka-atake, ha, Mari. Hindi na ni madagin artista. Dali, tawag ko ka. Ambulansya. Saan? Matay ko. Uy, Mari. Mari, ay binuang niya, Mari, ha? Ay, tabang! Tabang, pre! Pre, si Mari gatake! Inartista lang yan! Ay, pagkakinod! Mao na diya, gitaki na inog tinuod. Wa na ginuod ko butuo kay inartista ginuod tong iya. Maong di ta daangay nga maginingon ana, pero unsaon ni ka ang asawa nga sa diya gidaan ng ospital, naulian na gamay. Mao lang gyapon, sigil gyapon pangayo, sigig order. Shein, Shopee, ug unsa pra diya, purbida. Hadlo ginuon ko nga basig di na di komedya iya ba? Atake diretso kamatay di niya. Saon man ako, palihog tabagi ko ninyo. Ati Pres, Babina, kung kamoy pasultihon, Pedro.
Okay, ang sender na to karon adlaw, galya. Si Pedro Ate Pres. Pedro. Kanis Pedro Ate Pres, doon na lang siya problema. Kani, may kay mutambag man Ate Pres, kay ba ko mo apil-apil sa kanang order, no? Kay kaning yung asawa, mo order Ate Pres, kundi tugtan, magluod. Kunya, mga atake ra ba dayon? Pag uling Pedro, nadunggan nga niya ang asawa yung kubari kay istorya. Siya, inartista ra ba na ako. Mari, pakit unti, kay abot sa imong bana. Pag abot, iyagi ko, bla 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 bla. Sus, wa mo sugot Pedro. Sus, gi-atake ko siya. Atake niya Ate Pres. Nilangkaw si Pedro. Tinuod naman na yung atake Ate Pres. Kuan na gito. Tinuod na. Dili na fake. Tindi na fake. Nadagi sa ospital. O nauli-uli na. Ang iyang kuyawan ron nga, balik ta sa sakit niya nga, magpatay kay atake kung dili tugtan o dili tamo sunod sa iyang gusto nga mag-order siya bisag asa nga orderanan. Kanang online order. Oo. Unsa ba iya ko nung mahimwa ni Ate Pres? Saon min ako. Uy, tambagan lang na nimo. Imo lang tambagan nga dahil palabi kay wa pitay kwarta. Di ba nalim na Ate Pres? Kung gikinahanglan maayo pero walang imo lang tripping nga mo-order ka na ayaw lang. Naapag yun, di ba Ate Pres? Naapag yun mo order ka nga mauna ilang ipakita mga nindot kayo. Inig-abot sa imong order. Di mo. Ana. Mauna. Napayusay kuwang. Kuwang. Naagyo na. inana. Pag uli-uli, burag ana kayo. Ya anugon ba kay yung order 3,200 ano mga sinida mga nindot kayo sa tadaw ninyo. Unya, nya inig-abot. Di ay. Kuwag, sayal, kuwag. O di mo masabot nya. Maglagot na lang ka. Kay Unya to na ba, order ka. Nya, luag ni mo. luwag. Di na ba na niyo? May Di ba mga uli? ganang Pero personal. karon na uliana na Pres. Na. Kana CN. CN na uli. Mauli na nimo. Pero dili ka ulian sa money. Kanang ikwalan to, minusunod mo order. Ato Si dito, Lisa dito naka-order. Nindot kayo ang gi-order ni Lisa. Unya. Kanang mga sinida Sinina, ba? Kuan, ni order. Pag abot Ate Pres, ang naabot, t-shirt nga, badlis-badlis, mga kuan. Dili Kurti lang mao. gusto ang Lisa. Iyang gitiksan siya, huwag kang magalala, ma'am. Ripanan ka namin. Maura yang tubag. Huwag kang magalala, ma'am. Ripanan ka namin. Pag sunod ng text ni Lisa, wala yung Wala. tubag. Di na sa order. Sa siin mo to, ang buto Di ni siin. tingali ka nga CN. Kuan man. Murag ilad-ilad to nga siin. Oo. Ilad-ilad to. Dili na may makakita ka dito sa FB nga man ni ana ato ka dito pero dili siya sa CN. Di ay ba? Mao to. Mao na diha nga ayaw gyud mo order. May Mas pay maayo ato pag mo sa mall. shopping mo, window mo. Oo na makakita mo nindot masukod pa ninyo. Masukod pa ninyo. Kung angayan ba ko or sakto na ko, di ba? Kanang order Ate Pres sa katapulan ra gyud na. Sa katapulan ra gyud na tinuod na. Nabi usay gulyat nga order ka no para tong mura og lamisa. Hala perti man ang gamay. Bam, unsa imo kasultian ni babe? Bam, sige. Giilad ko, kay mura ko nung porma og sanggot. Ha? Ay binuang dia ay. Oo. Ay unsa ay puro sagot? Mura ko nang kita ka ng porma og sanggot nga mura man nagli-kurvada. Oo. Kinuo ko, pero excited tayo ko. Kay makita ka puro sagot. Oo. Karon. Gikuyawan ko na excited, pero pagkakita ko na ko sa personal Ate Pres, nalingaw ko, oy. Ngano man? Mura di ka nakuha sa puan sa sanggot. Puan ra ni sagot. Dili, kaya ako nung nagburag sanggot, sa ito palapad. Lapad. O, lapad mo na. Nga baliko. Oo, lapad ko, baliko ka, para abis na Oo. saging, anak. Dayon. Saan mo na ako ni lapad na baliko? Saan mo na ko, ani? Di mapatoy uron ang baliko. Ay, nalingaw man ko pag-abot. Kay pag tanaw na ko pag-abri na ko mura mo puan sanggot. Karon sa kita ba kani? Wa kay kita ba kay di man ka order ng mga kuan-kuan sa. Ha? Dili. Di ba yung order? Kanang iunaan na no order. Daghan to bisan din ni sa ato katong gingon nga usa pa tong gi-order nga kanang mura man to dili sinina ha. Usa ba to kuan nga kuwang og usa ka basta ka doon na sa kuwang mo to sa kahaligi unsa to kanang mga kada ba na may nga nga kuan. Ako nag-order ko bam og seat cover ba kanang happen bitaw sa Kutson? siya. Sa siya. Sa dining table. Hala pag abuto ni kay 5 naman ka buok. Nya Okay, uno biya na ang 6-seaters man. Wala gibutang mo na. Wa, Sa order oo, 6 seaters gusto. mo gida. Pero 5 ra ka buok. Ano, abot? Nabago day lamisa nga
5-seaters, waman. Di kami dining table. 6 o 4 o 9 and 8. Hala, 5 kabukso man yung usaway. Hapin. Nga, panalitan hapin na ni mo lain ang kulor. Basta tuyok tong nga tibol at tibol, round tibol ba? Sa iyo pagtanalan, balik ta. Ang saon na niya nga mo, pasi mo balik ang sakit siyang asawa ka mo Nga, pa, may kuya-kuya, kuya-kuya. pagpatake-atake. Be, saon na to. Ikaw naging magdaan ay rindaan ng imong asawa, kita Correct. Pedro? Ikaw ragul. Ikaw na yung magdaharindaan na kay nga no, kung nag-drive ka karog sa kyanan, tanaw ni mo, pero niya itong balita ng buntag nga, napasok dito sa kyanan, di karga ang motor, kay sa kita, kay taas kay Balita taas ko, kay agtang ang yang sakyanan, di sa kita. Ikaw rin yung magbantay na imong pag-drive, kay mong pagmanu sa imong asawa. Kay wari ka sa Episo 5, versikulo 22, mga asawa, tahura ug sundan ninyo ang inyong bana, sama nga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa. So, naari gyud nimo din ha pag dominar pag sakto to tambag siyang kumpare lang nga dili anaron, dili perming paundayunan. Kay magsigi og pangayo sig pamarayag. Maanad ba ya? Oh. Maanad. Ikaw saan, Sige ay na lang. lang. Yun eh, bam. Ay, sige, dag, bakra. Diha ka ng mga pagkaon. Kanang mga siyako, ay, mga unsa pa mga pagkaon nga lami. Ay, maghihigay kay Abi, mga gianad. Maanad man mi. Abi ni mong gulyat kaning maghisgot ang inguna na kanang nang kuan man na siya kanang blessing man na kay sa ako lang kinabasa dito sa Leviticus usa to nga verse once ka makahatag tag inguna na pero kanang pagpakaon sa dato si katao usa na sa kanang gitawag og corporal works of mercy sa divine mercy usa na siya kanang pagpakaon sa gigutom kapuy-on ang way kapuy-an sininaan ang mga hubo Ato tapuyo inyo, bam. Nay kwarto libre. sa corporal work of mercy murag wa gyud na kumutuman kaayo ka na pagduag piniriso kay apel man na dito duawon ang mga piniriso murag wa kayo ko kakuan kay mahadlok man ko Di sa ingon, bam, no, kita mo duaw tang piniriso pero di pa pasudlon ron. lagi to O dili mo parinti di pasudlon. Mauna. Mayo pa kang request. Unya kuan sa Ano ka? taas ko no kaing linya kanang naay mga napiriso mo silingan nga muduaw sila lang magguwang or eleksyon taas kaing linya tinginita ko ron dito. Timingon ta kung sa pati robon mo adto dito sa mga prisuhan BBRC o sa unsa ka prisuhan BJMP. Kung adto ta dito timingon sa pati robon magbisa dito para makakuyog ta makasuroy ta dito makita ta sa ato ang mga amigo uban pa diha. Balik ta. Balik ka. Kaya pag inartista gulyata, hinumdum ko sa ato kong lisutin nyo dres una nga sa ka-graduating sa high school nga gidunggab gitan-aw ras mga silingan hangtod Nga naman. namatay. Wa gyud tabanga. Mo ba? Okay, iyang style prime na iyang asawa nga ilad-ilad. Sa diyang tinuod siyang nadunggaban, nagtupo mga tao og ilad-ilad ra. Oh. Mabitaw nga ako, di lang yung kumutingog. Nga naman. Basig na niya mo to, basig magto niya ako parte nga nangilad ko. Nga naman. Anak de ka. Pero may bawa sa kadili ilad. Usa ni? Unsa man og dili ilad. Masulirat na ko mata. Salamat na mo na, kasi naman nun. Kada ko ay puzzle. Tihon.